Health News. Sa kasika sa panglawas, tips sa paglikay sa sinusitis. Suginlanta ni katropang Ana May Perez. Daghang tao ang nag-antos karon sa sinusitis tungod sa pag-usab-usab sa panahon o pagsaka sa kaso sa sipon ug allergy sumala sa mga health experts. Ang sinusitis usa ka kondisyon diin mahubag ang sinus o mga lungag sa palibot sa ilong na mahimong hinungdan sa pagsakit sa naong, pagsakit sa ulo, sipon, baradong ilong ug usahay hilanat. Matud sa mga doktor, kasagaran kining motumaw human sa viral infection sama sa sipon apan mahimo usab nga resulta sa allergy, abog, aso ug polusyon sa hangin. Kipasidaan usab sa mga espesyalista nga dili angay pasagdan ang grabing sinusitis ilabi na kung mulungtad kini og kapin usa ka semana ug adunay kauban nga taas nga hilana, grabe nga labad sa ulo ug kalisod sa paginhawa. Girekomenda sa mga health experts ang kanunay nga pag-inom og tubig, pagpahuway, paglikay sa abok ug aso ug paglimpyo sa ilong aron malikayan ang paggrabe sa kondisyon. Giawhag usab ang publiko nga mokonsulta dayon sa doktor kung padayon og balik-balik ang sintomas aron malikayan ang komplikasyon. Mga katropa, paligo na ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligo ug batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alasan kahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.